Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, o sa magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. You will seek me and find me if you will seek me with all your heart. Jeremiah 29:13. Proverbs 3:5-6 nagaingon, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. Matthew 12:31-32, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of God, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Mark 13:10, the gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw gikinahanglan nato pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nabatay mga sala, kini mahimong bubag sa atong pagtuon. Busa, we have to use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya kanimo. Giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo og labing mahinungdanong desisyon. This is the most important decision you can make in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, grasya nga kami buhi pa sa lawas, imo pa kaming gilugwayan ini among kinabuhi, timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa sa paglihok, wala pa mahuman kini among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad.
Nining adlaw uban ni kami o Dios. Pasabta kami ipatinaw og dugang ang imong mga kamatuoran nga diin ana ang imong kabubuton, amo kining tun-an, kat-unan ug among tuuhan ug among gamiton sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios dining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kini among giangkon nga grasya. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og okay, so aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon na to pagkahimong mga mananaog niining kinabuhi og sa sunod natong kinabuhi o maabot natong kinabuhi uban sa Dios. So padayon kita sa atong tuki kagahapon. Excuse me. So unas tanan, ang divine dynasphere, of course, naiba naman kung sa ibuti pasabot nining dynasphere. Kombinasyon is duha ka Grigo nga pulong dunamis o sphaira. So nahimo na sa in English og dynasphere. Kining dynasphere ug ato kining hubaron sa Binisaya, ang dyna gikan man sa dunamis lagi o naman gani mga English word gikan yan nga dynamic, dynamite, unsa pa na diha nila kwa nga nagkahulugan sa Binisaya og gahom. Excuse me. Gahom. Unya ang sphere nga hubad na, gikan ka na sa Grigong pulong nga sphaira, mao kana ang lugar. So kung tapuon na nimo kana lugar o dapit nga may gahom. O kining gahoma dili ni gahom sa tao. Gahom kini sa Dios. Sa ato pa, dapit kini nga may gahom sa Dios. Ug mao kini ang atong puloy-anan ingon nga mga Kristohanon. So dynasphere therefore, ang atoa karon nga dynasphere puloy-anan sa mga magtotoo, giingon kini nga prototype, ang ato karon is operational. Ang iyak ni Ginoong Hesukristo samtang din siya sa una niyang pag-anhi, first advent, ang iyang dynasphere gitawag og prototype. Okay? So I hope na klaro na gyud na nimo. Balik na gyud na nato. Okay. So prototype iyahan ni Ginoong Hesukristo ang atoa karon ning panahon sa simbahan operational. Okay? For the church age believers. Now, ato nang iklaro ning atong tilaok kay usahay murag usango. Okay, so kabubuton sa Dios nga kita magapuyo diha sa maong dapit nga may gahom sa Dios. Og ang atong pagpuyo diha pinaagi sa paggamit sa pulong sa Dios. Mao na nga unsa ka mayong danon kabililhon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Kung wa kay pulong sa Dios diha sa imong kalag, unsa man nimo pag kinabuhi sa kinabuhing Kristohanon? dili gyud mo ipikto. So klaro kayo kini. Og gipatin-aw kayo sa Dios ang iyang kabubuton, ang iyang paagi, ang iyang tuyo, ang iyang plano. Okay?
diha sa Biblia nato gitun-an kini ba nga atong gibuhat. Kagahapon naghisgot kita bahin ining mga doktrina nga atong ipangtun-an nga kini gitawag og mystery doctrines. Mystery. Unsa may binasayag mystery? Mura og inon ta gihubad na lang nato na og tinago. Okay? Tinago. Kini kong mystery nga pulong. Transliteration na gikan sa original nga Grigong pulong nga mysterion. Ang mysterion kanang adtong panahon na, no? Ana ay mga ingnon tap sama ba karon panahon na ay mga fraternity, mga sorority, nining mga Knights of Columbus o kanang mga mason na sila giingon nato og kanang mga ingnon ta mga slogan sa ilang organisasyon nga sila ra ang makasabot. Okay? Na sila mga ano sabi gitawag niya na ila bang mga sekreto nila nga mga well of course fraternity na sila mga signal, mga sinyal ba sila rin makasabot sahay uban na ay mga tinaghuyan ilang na sila mga sinyal mystery lagi tago nila tinago no karon diha kuha ka ng mysterion gitransliterate ngadto sa in English og mystery gidrop ang letter U gipulihan og Y o niya ang ION gidrop na o gipulihan og Y so mo na lang mystery na sa ato pa ang atong gitun-an karong mga doktrina mystery doctrines mystery ug mao kini ang kanang saysay gipadayag ni Hesus Kristo sa dihang nausob na lagi ang iyang tunada samtang sangyaw siya bahin sa umabot nga gingharian the coming kingdom didto sa iya kining saysay didto pinagi sa iyang Sermon on the Mount. Okay? Kung na nimo mabasa sa Mateo 5 apan lagi nitong panahon na samtang nagpadayag siya niini bahin sa umabot nga gingharian ang mga katawhan niya nga mga Hudiyo mga Jews the Jews were negative og ilaga ni gisalikway siya so tungod niya to si Ginoong Hesukristo miusob na karon sa proclamation of the kingdom gikan sa proclamation of the kingdom ngadto na sa church karon ang simbahan nga diin kita na sakop the church then followed by sa iyang paghisgot ni tribulation ug ang millennium tungod kay gisalikway man siya sa iyang mga katawhan iyang gipospone ang iyang gingharian. Okay? So mo na nga diha sa middle of the book of Matthew ang atong Ginoong Hesukristo miusob na siyang tunada. He started to talk about the church. So mo na ni mo na hintukbil tag mahitungod og dinosphere kay mao man kini ang puloy-anan the residence of believers diin ang atong panahon sa simbahan. Now by the way kini simbahan the church age didto mataw ni sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Pentecost didto mataw ang church age og ang tanang tawo nga modawat sa kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang may sakop niining simbahan. Okay? So kining atong pailaluman karon nagpasakop kita gitawag og simbahan.
Okay? Now karon, ingon nga mga sakop sa simbahan, daghan kitag mga unsa tulumanon nga atong subayon o atong pag-aagian. Mao na nga dili kita makatuman labi na sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Di ta makatuman kung wa tay pagkat-on niining plano sa Dios sa atong kinabuhi. You see, atong tukbilon may tungod ning plano sa Dios, no? Una sa tanan, atong tun-an kining mga punto dinhi nga ang Dios anaa, He exists. Okay? Unya kay anaa man ay Dios, na ay Dios, He exists. Siya nagapadayag sa iyang kaugalingon. Unsa man niya unsa ang pagkaila ang tao, unsa pagkaila niya kung dili siya mo padayag. So he reveals himself. O sa diha nga siya magapadayag sa siyang kaugalingon, undanon kini. He sees to it that man can understand kinsa ug unsa siya. God makes sense. Okay? Unya, sunod nga punto niini kay undanon man ang Dios. Ana siya plano. Okay? So mitungha kining maong plano. O kinsa may tumong nining maong plano o kinsa may na-involved na lambigit, ikaw. Ikaw ang object, ikaw ang tumong, ang tuyo nining maong plano. Mao kay karon kay ikaw may tuyo nining maong plano. Ikaw may naapektuhan, ikaw may kanang nalambigit nining maong plano. Therefore, nanginahanglan ka og pagpaminaw, pag-ila sa Dios, kinsa ug unsa siya. Og kana imo nang katunggranan, you have that responsibility to kanang pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Pinagi sa sama ninyo itong gibuhat karon nagtuon tas pulong sa Dios, naminaw ka man. You see? So ana nimo mailhi samtang ikaw nagpaminaw. Kay ang paluyo nining gigamit nga mensahero, gigamit sa Dios, ang nagpaluyo ang Espiritu Santo man. Kay siya ra may bugtong magtutudlo sa kamatuoran, dili man ning kanang dala sa mensahe. Instrumento ra siya. Sa in English pa, he is just a mouthpiece. Kasabot ka. So mo na, samtang nagpaminaw ka, kanang imong pagtuo ngadto sa Dios, anam-anam na kana siya kaugmad. Okay? Now, so naatay ingnon ta premise. Unsa may binisayag premise, ingnon ta kanang pagpahimutang o kanang pag-establisar niining pagpadayag niini. Okay? Nga naay Dios. Okay? That's the premise. Now, kitang mga tao, God, doon natay, o dili kay doon natay, gihatag ni sa Dios kanato, gisangkapan ta sa Dios, o tulo ka sistema sa pagpanabot. Okay? Sa atong pagsabot ba? Magkasabot ta, ang una niini ang atong pagpangatarungan. Mga tarungan ta, mao kini, mao kana, dili ni mao kana. So, that is rationalism. Pagpangarason ba? Mao na una. Ug pinagi na ikaw makasabot. Okay? Nakasabot ka. Human perception man na. Ang kaduha gitawag na og empiricismo. Kaysa in English empiricism man. Now kini naglambigit ning 5 ka mga senses natong tao. Unsa man ning 5 ka mga senses? Sense of kanang sight, sense of hearing, sense of smell, kasimhot, sense of taste,
pagtilaw, sense of touch paghikap. So ang sense pagtan-aw sa pagkakita, pagkadungog, kanang simhot, pagtilaw ug paghikap. So mao na ang empirisismo. Okay? Magkasabot ha. Pinagi niya ng paggamit niya ng 5 ka mga senses. Sabta ko ha, ilhan sunda ko ni. Ug ang ikatulo nga sistema sa pagpanabot mao na ng pagtuo. Pagtuo, faith sa in English. Pagtuo. Now kining faith niining tulo tuod ang pagpanabot na pagpangatarungan ang atong mga senses. Ano buton sa Visayan senses? Ang imong kanang mga faculties ba nimo sa imong pagkatao. So, pinagi ba sa empiricism o pinagi ba sa pagtuo? Now, kung bahin na sa kaluwasan, kini ikatulo nga pagtuo mao ay gigamit sa Dios. Faith is what kanang God selected mo iyang gipili nga gamiton alang sa pagpanabot sa kamatuoran. So, nakatuhog ka ba sa akong buti ba sabot? Pagtuo mo gigamit sa Dios. Mao na nga kita naluwas kita mga magtutuo, naluwas ta pinagi sa atong pagtuo sa tumong sa kanang object of our salvation nga si Ginoong Jesucristo. Okay? Now, ang usa ka tawo, usa ka tawo maingon, adi ko motuo nga naay Dios. Now, pangutan na dayon ng tawhana nga nagaingon, ngano man, nganong di man ka motuo nga naay Dios. Unsa may imong rason nga di ka motuo nga naay Dios. Pangutan na. Okay? Actually, dunay 5 ka gitawag og dili atheistic kundi theistic approaches. Theistic. Kining theistic, theistic, gikan maguna sa original nga Griego nga theos, Dios, God. Okay? So ilan ning kanang transliterate sa English og theistic. So bahin kinig pag-approach, okay? Approach thinking pangunahuna bahin sa Dios. Okay, ang una nini mao ning gitawag og teleological thinking. Teleo. Kining teleological thinking nagaingon nga ang usa ka structure demands a designer. Ang usa ka edifisyo baron o pagpahimutang nanginahanglan kini og nagabuhat designer nga naga-disenyo. Naagi usa nga naga-disenyo niining tanan. Mao na og teleological thinking. Ang ikaduha gitawag ni og cosmological thinking. Cosmo gikan ni sa Griegong pulo nga cosmos. Ang cosmos kining kalibutan. Okay, so ang pasabot ning cosmological thinking sa in English giingon kini og the intuitive law of cause and effect demands kini bang hinungdan og ang kanang epekto nanginahanglan kini nga naay Dios. In no sense can the universe be its own cause. Di man may tabo nga ahat lang mo ni hinungdan ang universo. Naagyoy kining Dios. Di exist, naga-demand kini og existence nga naay Dios. In no sense can the universe be its own cause. Mo ni cosmological thinking. Ang ikatulo ginganlan ni og
ontological thinking. O-N-T-O, logical thinking. Kini, nagaingon sa in English, it says that since the human mind, nga itong tawhan ng mga pangunahuna, na nag-iya man og idea of a perfect being, nga na iyang pagunahuna, nga naagyoy hingpit nga kanang being, such a being must exist. Kinahanglan na siya. O naa kanang maong being. Okay? I hope magsunod ka nini kaya ayaw pagpuwag passing. So, mao na yung ontological thinking. Karon ato ta si kaupat. Ang ikaupat, anthropological thinking. Now, gikan man sa original nga anthropos. Unsa may pasabot og anthropos? Man, ang tao. So, anthropological thinking, it says nga ang kalag sa tao kanang nanag-iya og kabubuton og kanang tanlag. It possesses both volition and conscience. Uban sa kanang pag-awhag to choose right rather than wrong. Mupili siya sa husto, dili ang sayop. And that the structure of society is based on the recognition of virtue and truth. Pag ilangan na ay kanang bertud o kamatuoran mo, kanang anthropological thinking. So, akong balikon nga, kini nag-ingon nga, ang kalag sa taon na nag-iya o kabubuton o konsensya, tanlag, with an urge to choose right from wrong. And the structure of society, gibasihan kini sa kanang bertud o sa kamatuoran. Okay? So, mo na anthropological thinking. Ang ikalima, mo na ning theological thinking. Kini nagpasabot, there is existence of God, and that this same God is the one who gives life. Siya ang nagahatag og kinabuhi og nga ang tao is really searching this very God. Ang tao nangita yun. Yining maong Diyos. And man, by his belief that people are searching for him, will tend to think that there's really a God. Mao na ang theological thinking. Nga mo, ingon siya nga naagi Diyos. So, mo kini ang gitawag og theistic approaches sa atong pangunahon. 5 ka mga pamaagi. Now, ang atong kanang katungdanan is just to listen to God's teaching sa iyang plano. Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios o by the power of the Holy Spirit. Natiman na nato nga kining plano sa Dios hingpit, perfect, way kuwang. Way sobra, way kuwang. Perfect yun. Now, His plan for our life, ang iyang plano sa itong kinabuhi, makatunan lamang kini diha sa pulong sa Dios, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kini nga itong gibuhat. Mao lamang kini ang paagi nga gisaysay, gipadayag, gipatinaw sa pulong sa Dios nga maura ni paagi nga mailan nato ang Dios, mailan nato ang iyang himaya, iyang kamabulokon nga yung majesty and power. Kaya di nato mailan si ang Dios kung wa tayo pagtuon sa iyang pulong. So sabto nato kada og nibaw naman ta sa three-phase approaches kanang hugna, tulo ka hugna sa
Plano sa Dios nga maong una kaluwasan, ikaduha ang magtutuo dinis panahon, ug ikatulo believer in eternity. Magtutuo nga tuwa na sa eternidad. Awog timan nga ang tinuod matuod nga kaluwasan dili na kana matangtang. Cannot be lost, cannot be canceled, or reversed. So, asa man magsugod kining maong plano? Where? Where does it begin? It begins at the cross. Diha magsugod. Kay ang cross mao kini ang yawi sa God's plan of salvation. Our Lord Jesus Christ received all our sins. He bore all our sins. Iyang gipasan ng tanan na itong mga kasalanan. Samtang siya nagabitay, kanang antos siya dito sa krus. So mao na nga kitang mga katawan nang ginahanglan nining mong kaluwasan tungod kay kitang tanan we are in a state of depravity. You know what's depravity mean? Iba ka bang sa butong depravity? Kini nagkahulugan og pagkaway mahimo sa tao tungod sa iyang pagkapatay spiritual. His helplessness, ang helplessness sa tao due to his being spiritually dead. Nangano maning spiritually dead man ta? We are spiritually dead because of what happened dito sa Harden sa Eden. Gibuhat sa una na itong ginikanan nga si Adan o si Iba. Okay? Kay ang formula nga itong gisunod, pinagis pulong sa Dios, maumang kadtong Adam's original sin, gidugangan sa old sin nature, ang resulta, spiritual death. See? The formula should always be remembered. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, mungutan na ko nimo karon. Asa man nato makatuni ang kinaiyas tao? Where can we learn man's essence? Kaya ang Diyos na may iyang essence or attributes. Asa man ang attributes tao? Of course, nasa iyang kalag. Okay? O ang Diyos na po siya iyang essence. God is sovereignty. Unsa pa? He is justice. He is righteousness. He is love. He is eternal life. He is omnipotence. He is omnipresence. He is omniscience, omnipotence, omnipresence. He is immutable. Di siya mausap. And he is veracity. Siya ang kamaturan. So mo ang attribute sa Diyos. Ang tao naapod siya, iyaha. Ang iyang kinaiya, ginganlan na to pangunahuna niya. Ang iyang pagkaundan, okay? Naundan siya, self-consciousness, na siya pagkibaw sa iyang kaugalingon nga buhi siya, skill pa iyang lawas mo kana, self-consciousness, conscious ba siya? Ngayon, sunod ang iyang mentality, iyang pangunahuna, ang iyang katulo, ang iyang kabubuton, ang iyang kaupat, ang iyang tanlag. Onya, of course, part sa iyang kalag mo na ang gitawag og pagbati. Apan ang pagbati, bahin malanas kalag, igo na siyang musunod sa mga upat niya ka mga kinaiya. So, of course, we learn all these things from the scriptures, which is our textbook. Mao niya ang atong kanang libro sa atong pagtuon. All truths are found only in the Bible. Diha lamang nato makatuni ang kamatuoran diha sa Biblia. Now, of course, naghisgot kitag mga propositions kay kini
They are prerequisites mo ni ang gikinahanglan aron kita makasabot sa Biblia. Okay? So mo na itong akong balikon itong unom ka mga propositions nga God exists, God reveals Himself, God makes sense, He has a plan, and you are the object of His plan, and therefore you, O God, are hearing. Now, kini nga itong paghisgot ni ini, gikan sa pulong sa Diyos, ha? Di man ina. O dili kinigikas relihiyon. May doy. Ato naman yung gipaklaro niya mo, no? Dakong kalahian ang relihiyon kaysa Kristyanismo. Opposite na sila. Okay? So, kanang sama ni sila tubig ug lana, di na sila magkasagol. So, if you are in religion, you are not in Christianity. But if you are in Christianity, you are not in a religion. Okay? Mo na nga, kung bahin nagrelihiyon, wa ta maghisgot o relihiyon, ha? Kay wa manta sa relihiyon. We are in Christianity. Now, religion, kung atong tukpilo ni gamay, religion is the worst thing that could happen to any human being. O ni kinagrabihang butang nga may tabo sa usa ka tawo. Kung di na magyud magsugod kini relihiyon. Dito na magsugod sa pagtukod nitong tore ni Babel. It all started at the construction of the Tower of Babel. Today, labihanas kadaghang mga tore ni Babel kana nagpasabot og mga relihiyon. Now, ang unsa may emphasis gyud sa relihiyon, maayong buhat o pagbuhat. Works, good works, human good, mo na ilang emphasis. Now, sa diha nga ang usa ka tawo ana sa relihiyon, what ay mahimo nini, he is the most miserable person in the world. Siya ang kinagrabihan, kinaluoyan, kinaalautan sa tibuok kalibutan. Why? Tungod kay diha sa relihiyon na ay mga confusion, na ay disorientation, na ay disorganization. There is misery, na ang pagka-miserable diya sa relihiyon. Now, timan nato nga dili kita maluwas pinagil lamang sa pagbuhat ug maayo, dili. Why? And the principle here says, man can never please God pinagi sa iyang maayong mga buhat. Kay ngano man di man pinagi sa mayong binuhatan. Tungod kay ang mayong mga binuhatan mabuhat man pud na sa di magtotoo. Good works cannot save anybody. O gani ang human good works stink, matud pa sa English. Para sa Dios ang atong mga mayong buhat tandi ni og kanang baho nga trapo, mahugaw nga trapo, filthy rags. Mao na nga dili ta maluwas pinagis pag buhat og mga mayo. Of course kanang buhat og mayo man ta kay dili na mobuhat kag mayo. Ang pagbuhat og mga mayong buhat resulta lamang kana sa imong pagkaluwas. Mao na nga maluwas ka dili sa pinagis mayong binuhatan, pinagis sa pagtuo. Unsa may gisulti sa Efeso 2:8-9. Klaro man na kayo. We have been saved by grace through faith na pinagis pagtuo, that not of yourselves, it's a gift of God, gasa sa Dios, not of works na. Not of works, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast.
nga naay magpahambog. Maayo man kong tao, maayo man kong mga binuhatan. So, wala ko kinahanglan o kaluwasan na namo na. Now, timan nga ang pagkamatarong sa Dios hingpit. Mao na'y gikinahanglan sa tao nga iyang maangkon kanang maong hingpit nga pagkamatarong sa Dios sa diha nga siya mudawat mo tuo kang Ginoong Hesukristo nga iyang Dios ug manluluwas. Mao man ang pagi. So, God's righteousness is perfect R. Apan ang iyas tao nga righteousness is minus R. Minus sa tao plus ang sa Dios. So, ang tao can never reach God's level of righteousness. Dili. So, ang kaluwasan, labaw kining bililhon, the most important phase for one to be in the plan of God. Mao na ang pagi nga makasuod kas plano sa Dios. Kaluwasan. Kaya unang hugna man sa plano sa Dios, kaluwasan, salvation. O niya ikaduha, believer in time. Ang magtutuo din sa panahon. Kung mahuman ang iyang kinabuhay din sa panahon, then kuhaon siya sa Dios, either physical death or the rapture, mao na nga, andun na siya dahil sa eternidad. So, he becomes a believer in eternity. So, mao na nga, di man nga ang atong kaluwasan nagsugo dito sa cross. Faith alone in Christ alone. Mao ka na ang yawi sa kaluwasan. The cross is the key ngadto sa plano sa Dios. Kaya si Ginoong Hesukristo He Himself bore in His own body on the cross all our sins. 1 Peter 2:24. Samtang nagabitay si Ginoong Hesukristo sa cross, that was not an accident. Dili to aksidente. That was what saved mankind. Mao ito'y nakaluwas sa kaliwatan sa tao. Yeah, sa John 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Klaro kayo kadang mga bersikuloha nga nagasupport dining atong gitunan. God is holy. Tungod sa iyang hingpit nga pagkamatarong o hingpit nga hustisya. Kitang mga katawhan, depraved, helpless. That's the status of man. Tungod sa iyang pagkapatay nga espiritual. O ang kinaiya sa Dios, mao ang iyang being God, ang iyang pagka-Dios. Apan ang essence sa tao, anaa diha sa iyang kalag. Niya sa itong kalag. So, timan itong formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Mao ni ang formula nga kanang pag mo'y nakahimong patay na itong spiritual. So, tuod, asa man na ito mailhi ang kinaiya sa tao. Where is man's soul? Asa man na ito makiti. Of course, dito kita kay spiritual man na. So, ang kalag sa tao, ana sa iyang utok. Man's soul is in his brain. Now, kining atong utok, doon ay duha ka bahin, left lobe o right lobe. Wa nga bahin o tuo nga bahin. Now, sa sinsya, we learn nga ang atong speech, atong pagsulti, o ang atong paglihok, our speech and our action, maapektahan kini by what is inside our brain. Example, wine. Ang bino, di ba maka-influence na sa atong speech o action?
So mo na ang in science, our left lobe kining wa nga bahin sa atong utok. Ana kini siya ay Xerox copy of the right apan not all of it, dili ang tanan. Is there any person who can design all this? Mungutana ko nimo. Naabay persona o tao o binuhat nga makahimo nining tanan? No, nobody. Only God can design all this. Usta? So, nagpaila ka na nga na ay Diyos. Usani sa timailan nga na ay Diyos. Science has discovered that. Unsa may iyang na-discover? Unsa na-discover sa science? A person's conscience, norms and standards anaa sa iyang kasing-kasing kardiya. Okay? Nawata mag-ingon nga ang science mo ay naka-discover ning tanan nga atong gipangisugan. No. Science has discovered that a person's conscience, norms and standards anaa sa iyang heart, kardiya. O kita na ibaw na nga doon natay upat ka mga kinaiya sa atong kalag. Self-consciousness, mentality, conscience, volition. Ang emosyon, bahin na lang na. That's part sa atong kalag. Ang pandili, yun na kay yun ta essence niya. Now, in emotion ba, atong pagbati, kanang ang Biblia refers internal organ, reunion ba? Example, bowels, belly, kidney, all in our stomach. Di ba? Nag-refer ang Biblia niining internal organs, in reunion. Now, ang atong pagbati, tandog tag bahin sa pagbati ha. Kini atong pagbati, ana niining musunod na gitawag og reflex ug napoy result of feelings. Example, kalipay, kasuko, paghigugma, resultant ni result of feelings. Okay? Ang usan ni reflex. That's why importante nga ang atong huna-huna malukop will be saturated with the Word of God. Kay ang pulong sa Dios, the other description is the divine viewpoint kini rather than human viewpoint ang i-saturate sa atong pangunahuna. That's very important. Now, okay, naghisigot pa man taog emosyon, pagbati. Dunay duha ka klaseng pagbati. Bad o good. Ang mayong pagbati ug ang daotang pagbati. Now, emotion, function lang kini is a function response of the soul. Kanang tubag sa atong kalag as a result kung unsay anaa sa sulod sa atong hunahuna. Kasabot ka? Kung unsay sulod sa atong hunahuna, ang atong emosyon mo response lang mo tubag. Now, timan nga ang emosyon is not paminaw. Dili kini bahin sa atong espiritual ng kinabuhi. Dili. Mao na nga sa diha nga ikaw maluwas mo feel kag unsa kanang mubati ka o kanang pagka I don't know unsa na to pag-explain kana. Emotion is not part of the spiritual life. We are not spiritual because we feel spiritual. Samtag na ang atong kalag is being guarded by our volition sa atong kabubuton. If we are under the control, kung ubos kita sa pagdumala sa atong kinayang makasasala, di na ta spiritual. Di man na. We are no longer spiritual once the old sin nature controls our soul.
Emotion is only one of the results of man's mental status. Now, ang ikaduha nga, hinungdan ngano nga ang tao depraved o kanang helpless sa pagluwas siyang kaugalingon tungod sa kanang kinaiyang mga sala nga mao ang tinubdan sa mga pagtintal aron atong supakon ang Dios. Mao bitaw ng Roma 7:18 nag-ingon nga, for I know nothing good is in me. Walay maayo dinhi kanako. Kaya kitang tanang mga katawhan mga makasasala tungod sa unang sala nga original nga sa gibuhat sa atong unang ginikanan. Unang the first man si Adan. O kini na kanang na mikuyanap ngadto sa tanang tao. Spiritual death of man. See, why exempted din tanan natong mga sakop sa kaliwatas tao napahiran na naka hinugod tao sabi ni Visayan yung adlaw-adlaw tong lingwahe nga napahiran na kanang nangaangin. I think that's the right term. So, di ba no one can purchase our spiritual death condition. Wala. Gawas lang kang Ginoong Jesucristo. Di ba ha? Walay bisag kinsa ang makapalit, makalukat sa atong spiritual death condition, sa atong kahimtang spiritual anong pagkapatay. Gawas lang kang Ginoong Jesucristo. Kay siya raman ang manluluwas. So, di ba itong formula? AOS plus OSN equals spiritual death. Dinita mo, huno, gato ipadayon ni ugma. Atong tukion ang mga lista sa mga sala nga sagad atong ginabuhat na adlaw-adlaw. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ning lain usab nga higayon sa among pagpakikabitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos. Sa among paglamdag kanamo, inaot nga kini among mga silsil o among magamit sa mga daw panginabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma nining among pagtuon sa among pulong adlaw-adlaw kintalan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.